Milusad na og investigasyon ang Mandawi City Hall niadtong insidente kun diin namatay ang usa ka babay samtang galinya alang sa gihimong validation alang sa ayuda. Gihimakak nila nga dugay na respondihan ang maong pasyente. Ano ang report ni Nico Sereno? Nagpahigayon ng investigasyon karon ang City Legal Office sa Mandawi kabahin sa insidente nga hitabo sa Barangay Upaw. Kahinumduman, Miyerkules sa miaging simana dunay babayeng biktima sa bagyong Tino ug beneficiary sa ayuda ang nawad-an og panimuot sulod sa gym sa barangay. Gihimo unta dito ang validation sa DSWD ug CSWS sa mga biktima sa baha nga may mudawat sa tag 5,000 pesos nga ayuda kundi schedule pa ang distribution. Gingong ni collapse ang biktima nga si Mary Chris Quizon gitabang apan namatay gyud. Sa inisyal nga pakisusi gipakita sa mga city officials ang kuha sa CCTV sa parte sa Upaw Barangay Hall kundi gihimo ang aktibidad. Gihimakak nila nga nadugay ang pagtabang sa maong babay kay duna na kunoy miresponde dihang nawad-an kini og panimuot gingong pasado alas 12 sa udto. Abot sila 12:013. Move out ang ambulansya 12:20. But in between na nanay, buhat. Sa death certificate, cardiac arrest ug urosepsis ang gikamatyan sa 31 anyos nga inahan. Sa pangutana, nganong gihimo ang validation sa mga flood victims nga nakalista naman unta daan ang ilang pangan ug di pa man kadto ang schedule sa distribution sa kwarta mismo. Same question ako gipangutana sa atong mga CSWS. Ngano nag-validate naman mo nung kailangan pa mag-verification. Mo to ilang gi-relay nako na needed man mayor kay bag-o man ni na hybrid. Ang ilang term gigamit is hybrid naman. Dili man kaning cash. Mo nang kanang tong reference number na. So, anyway, we'll find that out kung after sa thorough investigation ni Attorney Hirosa. Gipasalig sa syudad, manubag kung dunay mapamatud-an nga sad-an. Misaad sab ang kagamhanan sa dakbayan nga mutabang sa pamilya sa namatay sama sa iyang amahan nga nasayrang empleyado kaniadto sa syudad sud sa dugay katuigan. After sa iyang thorough investigation, kisa to'y tanaw natong liable, responsible, tagad yun natong sanction. No, mamasad to'y, I was there gahapon sa katong sahaya nga to sa Barangay Paknaan, nagsurya gud mi ni Buboy mo manay angga sa amahan, hatag ta sa atong tabang personal assistance nato, plus ato siyang gipahibaw na mutabang ang city, mahatag tag 49,000 no, coming from the city. Subay ni ini matud sa mayor, dunay mga ipatumang kabag-uhan sa distribution na mismo ug uban nga mga kalihukan para kalikayan nga masubli pa ang insidente. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.